Kabanay sa usa ka 2-month-old baby boy sa Makilala, Cotabato ang nagpabiling malaumon bisan pa nga kapin usa ka bulan na kining comatose. Atong sayro ng istorya ni Baby Liam pinaagi ining report. Palangga. Open mouth palangga. Dudu na palangga ko. Kaloy sa kong anak ko. Mao kini si Baby Liam nga taga Barangay Bato sa Makilala, Cotabato. Kung tan-awon, daw natulog lang. Apan matod sa inahan niini nga si Michigan Mait, usa og tunga ka bulan na kining comatose. Saysay ni Michigan, dunay G6PD si Baby Liam, usa ka kondisyon kung asaan naa sa talandugong kahimtang ang bata. Apan gawas niini, duna say hemophilia nga usa ka bleeding disorder si Baby Liam. Kini human nga dihang gidala kini sa Rural Health Unit aron bakunahan, wala miundang ang pagdugo niini, hangtod nahatagan og laing bakuna aron maundang ang pagdugo. Sumala sa usa ka physician, dili lalim ang pag-atiman sa batang dunay hemophilia. Kung hemophilia gid sir, very poor ang atong survival kay he can bleed anytime. So, ang survival niya na would vary lang yun, in my opinion, no, sa degree of hemophilia o ang complications na mo arise from the deficiency. Sukad ni adto, mas nahimong talandugo na ang kahimtang ni Baby Liam. Nadala na kini sa Southern Philippines Medical Center sa Davao City. Apan anaan kuno kini sa comatose stage. Ang nakapait pa, wala na bantayan ni Michigan si Baby Liam sa ospital kay nagpositibo siya sa COVID-19. Kinahanglan sab operahan ang bata apan wala misugot si Michigan ug nagdesisyon nga iuli na lang ang bata. Healthy jud kay siya nga pagkabata. Wala gid mi nag-expect nga may nanay siya karon. Busa ni atong Valentine's Day nga ikaduhang bulan ni Baby Liam, nagpahigayon og simpleng selebrasyon ang magbanay. Kinibisan nga nagpabiling natulog si Baby Liam. Matud ni Michigan, bisan unsa kalisud, andam silang atubangon ang hagit, ipabati lang kang Baby Liam ang ilang way puas nga pagmahal. Lord, ikaw na lay bahala sa kong anak. Ngayon na jud ko ihalad ako imo iyang kinabuhi sa imuha, pero nakaingon jud ko nga maayo kay ang Ginoo kay milagro na kay nang hantod karon akong anak nakauban nako nga wala man lang gani siya oxygen. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.